Mga ulong tudling sa ato mga nagbagang balita. Sa 60 ka mga doktor gikan Amerika naglunsad og libreng medical mission sa Davao del Sur. Mga pasyente mingdagsa sa provincial hospital alang sa libreng medical mission. 5 milyones nga pagtukod sa Matanaw, Bansalan, Magsaysay Hospital giplanuhan na. Barangay Hall sa Kabligan na Matanaw, Davao del Sur gireklamo sa mga residente. Maayong gabi ninyo tanan, adlaw karon nga Miyerkules, kauban ang kinatibukang puwersa sa Digos Cable TV News and Current Affairs. Ako si Ayan Heron, sayron ta mga detalye sa ato mga nagbagang balita. Naglunsad og libreng medical ug surgical dental mission ang Association of Philippine Physicians in America dinhi sa Davao del Sur nga nagsugod miadtong Lunes kinsa gidagsang sa mga masakitong pasyente ug dunay balatian. Bingkabat sa 200 ka mga pasyente nga dunay balatian ang nagpakonsulta nga libre sa unang adlaw pa lamang nga gilunsad nga medical mission sa mga veteranong doktor nga nagikan pa sa nasud Amerika. And I'm glad that we're getting the kind of support and assistance from the local government and the provincial government. Nandito kami dahil gusto namin magsilbi sa mga citizens of this province. Gawa sa mga medical mission nang hatag pagyud og libreng tambal ang mga doktor nga miyembro sa Association of the Philippines Physicians nga nanarbaho sa Amerika. Ug ang Davao del Sur may pinakauna sa tibok Mindanao nga ilang gibisita. So, tanan sa Davao del Sur pwede diri ang outpatient department diri sa National Hospital. Ang operasyon dito sa Gonzales Hospital o sa kaning diri sa Davao del Sur Provincial Hospital. Nga dugay na silang gusto unta nga mag-medical mission diri sa Mindanao. Apan nangita gisag lugar nga mas komportable ang ilang feeling, mas secure sila. Busa dako na lamang ang kalipay sa mga residente sa lalawigan nga nakaapil nga libre sa medical mission. Ang maong medical mission magpadayon hangtod Biyernes sa Provincial Hospital. Maulig pasalamat ko gani kay na-check up karon sa mga masakiton o balatian unsay klases balatian iya ibawan gud nato. Ingnan mo ko niya nga pabalikon kung mahurot akong tablitas ipabalik karon adlaw. By the way, ang ilang medical mission nag-cover nig upat ka tulo ka lungsod og sa siyudad sa Digos, Santa Cruz, Bansalan, Malalag. Gitag sa tagsanas paggamhanang probinsyal ang mga rekisitos nga kinahanglan hilabi na sa pondong gamiton alang sa pagtukod sa pinakadakong ospital sa Matanaw, Bansalan ug Magsaysay. Posibleng sugda na sunod bulan ang konstruksyon sa itukod nga Mabama Hospital sa Sinawilan, Matanaw, Davao del Sur. Gikahimo usab sa paggamhanang lokal sa Matanaw kung ang maong plano pagtukod masugda na. Well, malipayon kayo kay siyempre ang hospital itukod diri sa among munisipyo, no? Pero actually ang nagkantidad og kapin sa 6 milyones ang inisyal nga pondo alang sa mo pagtukod. Dugang pondo usab ang giandam alang sa pagpalit sa mga medical equipments. Sa pagkakaron, ang Southeastern Adventist College of the Philippines o SPAC nagdonate na og kapintunga sa hektaryang luna nga tugkan sa maong ospital. for the meantime, nasa board na karon sa SPAC ang maong discussion for the approval of the space nga gipangayo. Giangkon usab karon sa mayor sa Matanaw nga kalbaryo gayud alang sa mga residente sa hilit nga kabarangayan sa ilang lungsod ang pagpa-ospital sa layo-layo gid hinuon ang provincial hospital gikan sa mga munisipyo sa Matanaw, Bansalan ug Magsaysay. Gimulo karon sa mga residente sa barangay Kabligan, Matanaw, Davao del Sur ang ilang barangay hall.
Kay gawas nga guot, buslot-buslot ug kahumpagon na pud ang salug niini. Gikusyon usab sa kasamtangang kapitan ang mga kanhi opisyales sa Barangay Kabligan tungod sa pagpaliwala sa mga problema. Lunes sa buntag, among gibisita ang Barangay Kabligan sa Matanaw, Davao del Sur. Apan sa gawas pa lang, di kakatuong kini na diay ang Barangay Hall sa Kabligan. Ug sa among pagpakisusi, dugay ng panahon nga gihimong Barangay Hall sa mga opisyalis sa barangay ang stage sa ilang basketball court. Asa ra kaana, stage sa basketballan, instant Barangay Hall na, kuyawa god. Og sa dihang mingsulod na mi sa maong Barangay Hall, sus Mariosep, nindot patingaling pasungan sa mga kandig baboy. Tiaw mo na ang salog buslot-buslot kahumpagon pagyod. Kuwang na lang ba mabulasot ni Montiel ang mga gamit nagkalat. Kini karon ang suliran nga dugay nang giangungo sa mga residente sa Barangay Kabligan, Matanaw, Davao del Sur ngadto sa ilang mga lider sa barangay. Apan hangtod karon wa daw aksyonis mga kanhi opisyales, mura bagtog karan nga gipasagdahan o gihuwat na lang nga mahumpag. Baka igsunan, kining gitundugan ako karon kini ang Barangay Hall sa Barangay Kabligan, Matanaw, Davao del Sur. Apan daw di isusama sa ubang mga barangay hall dinhi sa atong probinsya tungod kay ang salug niini nang hupak na og wa nay klaro ang pasilidad. Diya lang nila ginakuan sa gawas, dili lang ginapasulod. Importante mga transaksyon ba, mga bisita diha ra Maghusay ug kung naay mga Sa gawas lang. Kay bustot naman jud ang unsa. Nyawa abot.